pagkaon ra ya. Siya kaya itong balaya ni Dario. Kung may pagkaon. Lami ang sutang guru nila ba? Pagkaon. May tao ni ba? May tao no. Asa ta punta? Punta mo agi. Dito tumagi sa pikas. Tara. Gusto mo tumakagi dito. Gutom na kaya ba? Baktas ha? Dili. Pikas. Baktas. Pikas. Baktas. Tara. Hindi mo mo ba? Kata-kata. Sunod lang mo sa kuha karon na magbilang ko tatlo dito ka dito ha, sunahan kay sa tuning kaugmaon natay mo sa dito 1, 2, uy! Dali! Dali! Sige! Balik sa uy! Wala! Pagdali! Bumuli ka ba? Ay! Wala! Iwan dagan! Dagan ta! Aw, sorry! Palang gani! Dagan na ka! Usap! Damay! Namot lang si Dudo! Tata! 1, 2, 3! Kaman mo! Asa naman itong mga pauban eh? Kaya! Uy! Uy na! Diyan! Ha? Wala mga pauban eh! Ay, pagpunta na nagkuha! Ito yung isa asa na ito! Para makilis ka ugmaon! Oo! Tatagatan! Tatagdalan ko! Ito magkagihan eh! Adi, dalag! Ilulat sa bahulat sa ba? Ikaw ka ba? Bungula ka ba? Dali! Nakikita! Ay! Ako! Dito! Ayo! Ay! Matakpan ba lang? Ay! Naku ka! Bungul! Ayos sa. Dito ta. Ako! Sa pandi mo! At patay, wala'y dalan dali. Balik ka sa tawagin. Balik ka. Balik ka punta ko! Dali na, straight lang. Ikaw bukol dali. Straight pa kaya? Ay, kabuang. Ako mo lagi masulod ba? Ingon sunod! Sunod! Kagil ko muna. Saan mo, gina ko. Nagulo mo lagi mo. Sunod na mga bumul! Uy, tao. Tata. Tingnan ko. Asa ko lagi? Hinayang lang. Ano pagsaba? May tao, Dre? Iluma, daling balaya, no? Ilong kayo ba? Ako sa dali, Dre, ya? Ay, bakit kasi makamatang tagihan ng balaya no? Sus, basta ka mo ginawang sabay ba? Perminti kita malas. Ikaw, Nas, midgas ka, makalas lang ka. Malas, o bulong. Magdamay pag mo sa kuwa. Ano saba? Wala malig. Asa dra. Nasa sulod. Ikaw, boy. Ay, pagsabaray kayo. Tatan tayo. Ha? Ay, mutlog. Tayo. Sama tulad ka na.
Traktir lagi. Awul lagi. Sa, wala mo butang ng escalator mo ning akong balay dagat poste. Mabuak na kung nabisa na kalaan gani. Sa lasit mo to ko ang gi-order. Kahoy man eh. Wapo din nga po ang pangkukay. Tuya-tuya mo din. Wapo. Regalo po naman sa